Guys, tanawa gani among dalan guys. Mura na gid siya suba. Oh, tanawa oh. Mura na gid siya suba guys oh. Oh, sa kuani guys. Diri ni sa Masterson Avenue. Oh. Oh, naumod taxi na umod. So ni taxi na umod. Umod ang taxi guys oh. Oh. Og dunay bangag ni lisod makita, delikado sa mga motorista. So mo ni siya guys oh. Sitwasyon dire oh. Oh, sulog na kay guys oh. Laom na kay tubig, di na pareha sa una guys. Sa una dili na mo baha. Mao na ni epekto guys. Daghan na kay tag mga subdivision. Ang tanan nga mga karsada gisemento, ang mga subdivision ang tanan paingon na dinhi. So, wa pa gani ni mag-oras guys no. Wa pa ni siya mag-oras. Sabot na og maabot ni 2 ka oras niya kusog. Mao na ning dalan diri. Oh, laom na kayo. Oh, laom na kay guys. Oh, tanawa na oh. Oh, laom lagi kayo. Oh. Wa gani bagyo. Ordinaryo ra ning ulan.